na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Ma'am Imelda! Ma'am! Ngano ka, Lucy? Ay! O sabay nahitabo ka nimo, ha? Ngano kang nagpanik ka man? Ay! Sinay Sara! Sinay Sara! Oh. Ngano? Wala matingog! Usa? Usay wa na mo tingog, ha? Ay, sirado ang pultahan sa iyang kwarto na pagaw na kong tinawag. Bisag iunsa na ako, wala gayon dito bag! Mao ba? Nabalaka ko tingalig! Tingalig! Tingalig sa Lucy. Tingalig patay na! Oh. Unsa? No! Sarah! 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 Sarah anak! Sarah anak! Open the door! Sarah! Ay! Day Sara! Day! Open the door! Oh! Hapit ko masukamod? Kasaba ba ni Yumi? Oh my Jesus, thank you. Thank you, Lord. Ikaw kusugod ka na ko, Mi. Salamat ka po, ka pa iha. Wa pa ko mamatay ni, uy. Kakaaruan ng buhi pa ko. Kaysa may nag-ingon nga, patay na ko. Si Lucy! Ay! Unsa, Lucy? Ako patay na? Sorry na kayo, Inday Sara. Oy, naratol man ko, ha? Mao magay nasun sa kong una-una, God. Kay, diri man ko kaganina. Bisag iun sa tigag sangpit, hapit ako mapagaw. Naluktok kog maayo ni mo, gisangpit ka. Dili man ka mutubag. Mautog ikuyawan ako. Buhi pa ko. Animal ka, Lucy! Sa sunod, ayaw kong pakulba eh! Labaw na kong gikulbaan, Madam Imelda, oy! Nga nung nangita man tuod mo na ako. Aron mga o nakita iha. Kamalikaon, Mi. Wa pa ko ganahi. Iha? Sarah, madaot ka ni anang kalaki mo, anak. Mi, dili pa ko mamatay. Oh, Sarah! Lucy, Ma'am? sa imong pagtuo, unsa ba kay problema ni Sarah? Base na problema na si Jazz, sayang kugma. Unsa? Nga nung ma-problema man siya? Problema siya lalaki? Oh, come on. Kitudluan ko na siya, Lucy. Nga kitang mga babay. Dili kita ngayang muhilak tungod lang sa lalaki. Pasag di nga ang lalaki may muhilak ka na to. Laki na lang. Ha, nako, nagkalat ang mga lalaki. Mao ba, Madam? Oh, ako lang, Lucy. Bisan ingon na nining akong edad. Pero oh, come on. Kataghan pang mo text. Siya lang i-text, ma'am. Naay mo text. Ang kanhing karibal ni Chibar. Unsa i-text lagi? Maoni. Imelda. Wagid makaguba si Chibar sa imong lawas. Maulang gihapon. Siya mao na? Text gihapon. Makaungkag kag pamilya. Mao ba, ma'am? Unya, umsa mo sa gibati ni mo, ma'am? Ay natural. Malipay. Wagod maguba. Malipay ka, ana, ma'am? O ganong dili man ko malipay. Nga bisan sa akong pangidaron. Naapamay mo dahil ka na ako. Ay, unya, umsa may itubag sa text, ma'am? Oh, tubagon lang po na ako. May asim pa. Si Bangkoy? May asim. Ay, si Bangkoy na mahinoon. Meow, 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 meow. Mao na kaniginan siya mo sigig tanaw na ng YouTube. Mao gani. Meow, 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 meow. Mao na ka na, Lucy. Ay, maayo gani kay wala ka matintal, ma'am, no? Hala, wala ba si Sir? Tuwa sa barko? Ay da, kuan ragod. Eat and run. Wala si Pangkoy! Ay, si Pangkoy! Kinsa man ni si Pangkoy! Sa bagayod ka na si Pangkoy. Siya lang, unsa man to eat and run, ma'am. Oy! Ay da,
Sabat na lamang sa manian ng pangkoy nimo. Lucy, diha ka na. Kay nagpaabot na ka na akong makakurom. Man? Bantayan si Sarah. Siyempre, ma'am, oy. Aray nako. Sige, ma'am, amping! La, wag gabae. Pakigol pa kaayos, ma'am Nilda, do. Pero kung sa man ito ipubuot niya, ipasabot sa iyong gisulti, oy. Eat and run. Eat, kaon. Unya, dagan. Isa ato pa. Eat and run. Kaon o dagan. Asa na si Mommy, Lucy? Ay, to, anak. Kurom na kuno sila. Aday? Day Sara? Ay, nakamatngon ko nimo ko. Karon ba, nakamatngon ko nimo? Pagkulanon ka? Ngano man? Si Piolo day pa? Ayaw paghisgot niya. Wala, sige. Di na ko maghisgot ni Piolo. Naunsa si Piolo. Nangutana ko nimo, naunsa si Piolo. Di makamutubag. Naingon man ka, dili ko nimo pahisgoto ni Piolo, ha? Nangutana ko. Naunsa siya. Kanang, ay, sa wala pa siya hingpit nga ni Bia. Nagkasulti pa man mi sa gawas. Unsa iyong sulti. Kabiyaon siya dili, diris inyong compound. Hanggaw sa naong niya. Lagi day, tinuod. Kabiyaon dili. Sige gani siya og lingi sa gate. O ganun sige mo siya glingi si gate. Namasin tingali to siya nga. Amuagpas ka. Hilas gud niya. Kinsagod siya para akong agpason. Ano siya? Siniswerte? Ay, maulagi. Unsa pa? Unsa day? Unsa pa yung kisalti? Ay, kung ani sulti si Ja. Nga, mahal ka niya. Bakakon. Day Sara, Kadungog ka. Bakakon siya. Bakakon. pero may day siyang mamakak ni mo, ha? Bakakon siyang dako. Buang siya. Hala, nitulo. Nitulo na. Nihila ka man, day. Naglagot ko niya. Kadungog ka, Lucy. Naglagot ko niya. Wa naman si Ja. Dili na ka maglagot niya, day. Samot ang akong kalagot niya. Kadungog ka. Nisabot ang akong kalagot niya. Oh. Nindot mo ang boarding house kay may rooftop. May atop. Ang nindot nga nanahon ang palibot. Bugnaw po ang giyoy sa hangin. May table. May mga lingkuran. Sakto set nga nagdago, gilim nun. Natuog naman to sa Bible tingali. Inom-inom lang ako para makatuog ko. Hindi ko makatuog nga magununa kang Sara. Wala di baso-baso. Pakit size pining bidong na akong gipalit. Sa pagtuon ni Sara, no? Nadili ko sakitan sa gibuhat. O ang inahan, ilibihan ka konsentidor. Namulaban siya nga na. Doon misa ka. Si Good evening, Piolo. Risa. Niada ka diri? Nindot mo na kayo, Dre. Iyahay kayo. Murag maluwag-luwag ang tong kapot sa dughanan ni. Bitaw, okay ka ayo diri, oy. Ay lang palabi, ha. Basta kay magkaulit na kit mong Sara. Lingkod ko tapad mo, ha. Okay ra? Oo, yes. Dali. Uy. Nagbitbit ka magbino. Maugid mong mga laki da.
Kung dunay problema sa gugma, dangop dayos bino. Bino nga makahubog. Please, kuhan mo. Dili man na mao ang sulbad. Magdugang lang na sa imong emosyon. Kay ini kahubog, muhilak man ka. Piolo, mga trials na sa inyong relasyon. Mag-ampo ko. Mag-ampo ko nga magkauli mo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!